Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumadon, ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay pulong sa kaalam, nagkanayon, non potest ise deuteronom covenant subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad, kunwaas kamaturan ni pasukan. Natong Ginoong Hesus sa Sulat San Juan, Kapitulo 8, 31-32, siya mingon, ang akong mga pulong maong kamaturan. O ang kamaturan makaluwas kaninyo kung ninyo kining pagabuhat. Maigsaw nagadapit ang atong tulamanon, katinawan sa pagtuo, sa pagpampit sa inyong mga hunahuna o mga pangutana, may tungod sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, o mga pagtulunan ba nga nasuwat sa balaang kasulatan. O sa di pa mo abli sa atong unang bahin sa tulamanon, ato ni sundan sa hamubo nga pagampo. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos nga makagahom sa tanan, ang Santissima Trinidad, si Yahweh ang Diyos Amahan, Yeshua ang Diyos Anak nga Jesus, o ang Espiritu Santo, ang Santissima Trinidad mo tinubdan sa mga linalang o creation of the world, o usab sa kaluwasan nato, o sa lamdag nga yatag ka nato pinagi sa Espiritu Santo. Ginong Diyos, nagabuyo kami, nagatuo kami sa Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug among gipangayo ang kalinaw sa kalibutan. Kay daghan mga nasod karon nagsugod ug nagpadayon pang wa pagyud muhunong sa gubat. Sa Isaias o Salmo 46:9 niingon ka o Dios, ako rang makapahunong sa gubat. Mo sa Ginoo nagaliupo, nagahangyo kami kanimo, hinautontang maugdaw ang kayo sa gubat, ug mapuli ang kalinaw, panagdait, ug pagtinabangay sa mga nasod. Amo kini gipangayo Ginoo sa tibok namong kasing-kasing ug hunahuna sa among pagtuo sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo, nga sila atong tuhuan, magalaom kita sa Santissima Trinidad, may gugma kita ug magpasalamat sa Santissima Trinidad, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Maigsoon, ang atong tulamanon karon sa katinawan sa pagtuong Katoliko, niyata manukad sa Servant Community New Creation, nga usab sakop sa Santo Rosario Catholic Charismatic or communities sa Charismatic. Salamat as Ginoo. O ang atong mga kaigsunan ining 2026 ngadto sa 2029, doon ay new set of servants. Yato sa yukbo ni Brad Dodong Dodong Bilyarta, nga mao ang atong servant leader sa New Creation Servant Community. Yes, Brad Dodong Bilyarta, kumusta ka diha? O kanunay itang magkita sa kapuno diha sa Simbahan Santo Rosario, dili inon kada adlaw pero kada Miyerkules. Unya ang atong mga pagsaludo sa new set of servants, ang presiding head servant si Sister Brilia Albao, formation head servant Sister Jeneline Lawan, atong ministry head servant Sister Maricor Malikon, yang atong prophetic servants sila si Brad Romel Yenes, nga atong gihalad o gipangayos Ginoo nga mahimpit na gyud ang kayuhan siyang paglawas. O siyang kapikas, Sister Jezebel Alenio Lines. O usab ang kingly servant si Brad Ri Albao o siyang mga kauban. O ang priestly and liturgy servant si Brad Jan Nolan Lanik. Ang community secretary, Sister Yasmin Dodonia Arceles.
O niya, sa admin custodian, yes, admin custodian o iyang assistants, sila si Sister Gina Belicario, Sister Norma Alecos, Sister Edna Pino. O sa worship servant, ang nangumo si Brad Joshua Asingwa. Ang music, tri-servants, si Sister Christy Agas, nga niyagyo din uban nato, o mabati nato ang iyang mga espirituhanong mga awit, uban ang pagpangiliupo sa Diyos, Sister Christy Agas, iyang makauban, Brad Ian J. Baino, o si Brad John Nolan Laning. Ang atong healing and counseling servants, mao sila si Brad Espiridion Iting, o Sister Ida Iting. Ang prayer intercessory servant, si Sister Mira Sinisa, iyang assistant mo Sister Josephine Lee. O sa teaching ministry, ang nangumo si Brad L.B. Sinita, Sister Chris Sinita. Sa Bible catechesis, nagtukog walay kakulian sa daan, o manig ito si Brad Alex Basig, atong Bible catechesis leader. O sa temporality team servants, Sister Josephine Basig, Sister Josephine Lee, Sister Cypress Velasco. Ang atong Ways and Men's Ministry, pauluhan ni Brad Mario Uy. Ato sa mga pagampo sa daling kayuhan ni Brad Mario Uy. O niya Transpo Ministry, Sister Nida Uy. O sa Technical Ministry, Sister Jacel Ludonia. O niya ang atong Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Samtang ang Ways and Men's Ministry, Brad Mario Uy. Niya ang Technical Ministry, Sister Jacel Ludonia, Brad Joseph Bargayo, o Sister Brad Joshua Alesna. Ang sa Couple Cluster Servant, si Brad Mario Uy, iyang kapika Sister Nida Uy. Ang atong Single Adult Women Cluster, ang nanguo, Sister Josephine Lee. Samtang ang Single Adult Men Cluster, pinaguluhan ni Brad Rodel Intrampas. Sa Youth Cluster Servant, ang nanguo si Brad John Nolan Lanik. Sa Youth Adult Women, ang nanguo Sister Almera Belicario. Sa Youth Adult Men, sa nangulo mo si Brad Joseph Bargayo. O sa General Services Servant, Brad Rehan J. Biodor o Richard J. Biodor. Salamat kayo. Morning atong mga servant leaders nga nagalihog kanunay, nagtambayayong sa mga ministries or apostolate sama sa Bible study ministry o pagduos mga prisuhan sa ilang mga panahon ng schedule o usab sa counseling and healing of the sick nga daghan kayong matabangan pinagi sa hiniusang pagaliupo o pagpaambit sa pulong sa Diyos o ilabi na sa pagampo sa mga masakiton. Kini mao ang apostolado sa New Creation Servant Community. O yari ta maglangan niya si Ricardo Rezane ato ning tagdo kay Ricardo Bades Bohol. Namista. Ricardo Rezane. Salamat Bradsok, may gabi Bradsok dahil sa New Creation Servant Community ug sa tanang namina ug nagtan-aw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia brad sa 1 Tesalonica 5:2. Kamo na mismo nasayod kayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan nga moabot sa gabi. Mubalik ko ng Ginoo brad sa kawatan ini gabi niya sa Efeso 1:7. Kay gilukat kita sa pinagi sa dugo ni Kristo sa ato pa napasaylo na atong mga sala. Sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Diri akong pauta na brad ba kay niingon man sa Efeso 1:7 na pinagi sa dugo ni Kristo napasaylo naman sala niya. Sa Roma 6:23 ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Asa man jud ang tinuod ani brad ang dugo ni Kristo o kining mamatay ang tao usa makabayad? Paliw ko ng patinaw brad sok. Salamat kayo Ricardo Rezane sa imong
giit siya nga pangutana nga nagasukad sa balaang kasulatan. Imong gikutlo ang Epeso Kapitulo 1 versikulo 7. Nga giluwas kita sa dugo ni Kristo, kamiyan siya sa kalibutan, matod pa sa langit ng Amahan, sa balaang kasulatan, ingon ang Amahan. Akong gipada nga akong anak, dili ron paghukom kaninyo, kundi dili ron pagluwas sa inyong mga kasalanan. O kini mo ang tuyo si Jesus mianis kalibutan nga gisuluban sa Espiritu Santo ug lawas sa tao. Kay si Kristo Espiritu Dios usa ka pagka-Dios Amahan ug si Espiritu Santo apan siya nagsulob ug dagway sa tao. Ug mao nang mabasa nato sa 1 Juan 1 nga ato sa bersikulo 15 nga si Kristo misulob ug lawas sa tao busa tinuod siyang Dios ug tinuod siyang tao. Ug miyan siya sa sugo siyang Amahan nga maong pagpaagas ug dugo siyang anak. Pero si Kristo siya pagka-espiritu wa man siya dugo kay ang espiritu dili nimo makita, dili nimo mahikap. Pero naa ang iyang pagkasiya, being spirit or spirit of God is somewhat the Bible tells us nga the spirit cannot die. Ang pagka-Diyos, espiritu, dili na mamatay. Wa sa na dugo. Mao na nga plano sa Diyos sa mga natuman nga si Jesus, espiritu, Diyos, gisuluban og lawas. Ang iyang dugo gunod gikan ni Maria. Ug mao na nga atong mabasa sa Biblia nga pinagi sa dugo ni Kristo giluwas kita diha sa iyang kamatayon. O ang atong mga sala nga nagtipunog tungod sa kadautan kini nabungkag, nahilis o kini gipakamatyan ni Kristo aron pagpaila sa katumanan sa gisulti samahan kay gihigugma ko ang katawhan. Mao nga akong gipada akong bugtong anak aron nga pinaagi kaniya maluwas ang katawhan, makaangkon sa kaluwasan. Pero saon sa mapaagi nga kita maluwas humani paagas ni Kristo yang dugo alang kanato. O nagisgot ang Ginoo nga ang bayad sa sala mao kamatayon. Duha kini kamatang ang kamatayon sa lawas nga atong kalag o espiritu mo biya sa lawas, mamatay atong lawas. Ang usa ka laing kamatayon mao ang espirituhanong kamatayon nga kita mabugto ang atong relasyon sa magagahom nga Dios tungod sa atong sala o nga kita dili makig-uli sa Dios, dili magpaduol pagbalik sa Dios. Mudaog ang plano si Yawa nga itambok kita ngadto sa iyang gingharian kamong impierno sa kasakit. Pero kung natong basahon ang 1 Timoteo 1:4, mingon si Jesus pinagi ni San Pablo. Si Jesus mingon, dili ko buot nga dunay usa ka maimpierno. Buot ako ang tanan, malangit ug maluwas. Ug sa unsang paagi nga usa ka makasasala malangit ug maluwas, mao ang paghinulso. Kana sa Jeremias o diya sa Ezekiel, particularly Ezekiel 8:27, nga ningon ang Ginoo, gusto bang maluwas ug malangit ang makasasala? Mao ni ang buhaton sa tao. Ang paghinulso, ug matud pas Ginoo ang definisyon sa pinaghinulso alang kanako nga mohunong ka pagpakasa ug maglikay ka sa kadautan. Kung naa kini kanimo nga nihunong ka pagpakasa ug naglikay ka sa kadautan, suluban te ka. So sa kagahom sa grasya, ang kahugawan si mong kalag nga naitom, labaw pa kaitom sa alkitran, mapulihan sa kaputi, sama sa Snow White. Kaya itong tagak na mga yelo dito sa mga nasod nga Amerika uban pa, puti kayo ang ilang yuta tungod kay gitabunan sa ice. Yelo, niebe. Maunang kaputi, gisultis Ginoo, nga kaitom sa itong kalag, nga itom pa sa alkitran, kini maputi, o nagkahulugan sa pasaylo sa Ginoo o kahulugan sa pag-abli sa Ginoo sa langit o sa dili na maglangan. Kaya mingon niya ka, kadugay pa na akong mamatay, kabatanon pa na ako, kuha pa ako'y sakit. Ang Kaalam, Kapitulo 15, versikulo 8 na yun, ayaw pagsulti niya na tao. Dili ka mo'y tagiya sa kalag. Ang tagiya sa kalag, espiritu nga na kanimo, hinuman na nimo sa Diyos, ug di ta kapugong kung kuhao na niya ang atong kalag, kung mabut ka na ito ang kamatayon, o kanang kamatayon ng espirituhanon, mo na makalilisan.
Mao pagtambog sa atong kagalingon sa silot ng walay katapusan. Pero sa ipong Ginoo, dili ko buot nga tao maimpirno. Buot ko nga tanan maluwas, makaangkon sa kaluwasan. Pinagi sa kong dugo nga giula aron pagpasaylo sa sala sa katawan, pero baslan og bugtian kini sa tao sa kinising-kasing nga paghinulsol nga mohunong siya pagpakasa, maglikay pagpakasa, kay kung ikaw maglutaw-lutaw sa maingon nato nga himayang lawas no kalibutanon nga makabandlo nato sa impierno, alaota kay bukas atong mata, dili na kalibutan ang atong gipuy-an, mauging harian sa kainit ug kayo si babaw, kayo sa kilid, kayo sa tilan, naglutaw ta murag isda sa dagat, pero ang maong dagat tubig man ang nagalilang lutawan sa impierno, kalayo way katapusan. Pag-antos nga dili human, hinuktuki gyud na, ayaw ginagbiyahe. So mo ni atong tubag sa pangutana ni Risani kay tas-tasan ning atong gihatag niya kay importante man eh. Labi ka ng Roma 6:23, ang bayad sa sala sa kamatayon. Busa kay mamatay man ko Ginoo, kabayad ako si mong sala. Dili na maong matangas kamatayon ang gisgutan sa Ginoo, ang ikaduhang kamatayon. Unsang kaduhang kamatayon, ibanlod atong kalag ngadto sa impierno kun wa ta makahinulsol ug mao na ang usa ka kamatayon nga way katapusan nga pagantos. Dili kamatayon nga muot nga mahunong ang atong pagantos sa impierno that is forever. Mao to ato katupag sa pangutana ni Risani, maniyaman si Mado Aquino ato santag doon. Salamat Batsok ug may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong kadiliko. Batsok, ang akong pangutana Batsok, mahitungod atong sa pagbuhat sa Dios sa tao ba nga sila si Adan o si Eva ba nga iya mo itong giinan Batsok nga sanay kamo og lukpan ninyo ang kalibutan sa inyong liwat. Pagsulti sa Dios ana Batsok ba, wa pa man makasa ang kuan Batsok, ang tao ana Batsok katong una mga ginikanan nato, wa pa mo to kuan na sa kuan katong yawa na kuan nagpakabitin-bitin unya Batsok. Pangutana nako Batsok, katong pagkasultiha sa Dios Batsok ba nga kuan giingnan niya ang atong unang mga ginikanan ba, sanay kamo og lukpan ninyo ang kuan kalibutan ninyo liwat. Kuan giplano na to niya Batsok bisag sa wa pa to sila makasala Batsok. Say pangutana nimo ana? Katong kuan ba katubang sa wa pa makasalang unang Lagi ginikanan to ba. Mo gisulti nga ningon ng Ginoo, lakaw magsanay kamo. Wa pa sila kasa. Wa pa sila kasa ana. Ana. Murag kuan kanang murag murag nasayo to ang Ginoo ana Batsok nga kuan sila kanang nga makuan na to sa siyawa kanang makuan matintal na ba. Okay, mo na imong putanan. Sayon ba ng Ginoo kay nasa Biblia nga God is omniscient, omnipresent, omnipotent. Munang 2 ka 10. Ang omnipotent malabing makagagahom. Nasa Genesis 17:1, ang Diyos labing makagagahom. Yang omnipresent na siya sa tanang dapit. Yang omniscient na ibaw siya sa tanan. Muna nga mga umabot, na ibaw siya. Busa, na ibaw siya. Unsay dangatan sa tao. Pero wa na magpasabot nga ikasumbong, akusar na to sa Dios nga ang tao gitukmod niya pagpakasa aron na matuman ang yan hibawan nga daan. Dili na mao. Kaya na sa Sirach 15, yung versikulo 14, nagingon ang Ginoo, gihatagan ko ang tao. Espesyal nga gasa sa tao. Kanangan lang in English yung free will. Kabubutong gawas nun. Unya, sa kabubutong gawas nun, doon ay nagsabak na yan nga mao ang atong salabutan nga makailata unsay maayo unsay dautan. Busa ko nang maayo nga atong ginuna nya agdahon na sa atong kabubuton nga lawas nun. Pagpili niya na, we are so responsible, and that responsibility gains award. Nga kanang atong pagpili nga kani maayo ako ning tumanon, kining pagbinutan ako ning tumanon, imo ginang gibutan tungod diha na ang Ginoo mo ganti nimo, muganti nato. Pero makibaw ta nga ang sala para nato ikalipay nato. Nya mo sawom kita niya na tigituyuan ganata ang atong free will mo nag-agda nato kana responsibilita
may tulubago na to ang paghimo na to og sala ug kana buktian sa silot sa hustisya nga maong silot ngadto sa ingno nato dakong sa impierno gamay-gamay ra sa linisanan purgatorio tapan dili siya malangit. So mao na titubag sa pagutana ni kining Amado Aquino nga hibaw Ginoo sumabot pero dili nato kusahon ka Ginoo nga kay hibaw na magkadaan ikaw gay nagtukmo na mo pagkasa. No, ang Ginoo na sa Biblia dili siya maghimog sala ug dili siya muktukmod sa tao sa pagpakasa kay kana supak sa iyang kinaiya sa pagkabalaan. Unya, atong tagdon si Brad Ray Albao, may gabi nung Ray. May gabi Brad Sok ug may gabi sa atong mga naminaw karon sa programa sa DYRF. Brad Sok, ang akong pangutan na kabahin sa Ebanghelyo karon Brad Sok, kaning Mateo 5:17 ngadto sa 19 man tingini atong Ebanghelyo karon Brad Sok. Ang namang gud diri sa 19 Brad Sok nga nagingon nga nagingon ang Ginoo, busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Akong pangutana ni Brad Sok, makasud paghihapon daig langit Brad Sok bisag wa magtuman sa kasuguan sa Ginoo kay nagingon man diri nga mahimo silang labing ubos pero langit lang gihapon. Ay kaduhan akong pangutana Brad Sok kabahin sa Biblia, Holy Scriptures. Kanus-a man ni siya nagsugod ang pagtulunan sa atong mga igsuong protestante nga sola scriptura Brad Sok, Bible alone. O kabahin ni ini Brad Sok giunsa man pag-survive sa ato ang mga unang mga Kristiyano before the Bible. Giunsa man nila pag master ang pagtulunan sa Ginoo bisag wa pa may Bible. Kanilang Brad Sok, salamat. So, salamat kay Dong Ray sa imong mayo nga pangutana, Dong Ray. Nga sa San Mateo 5:19 nga imong gikutlo niya ato ning ablihan kay wala og wa na ko masikop tanan ang pero at may basahon nato kay nindot kay ning nga pangutana nga itsa ni Dong Ray area atong basahon ang San Mateo 5:19. Okay. Nga kini gipamulong sa atong Ginoong Kristo atong manunubos og labing maalamon sa tanan kay siya dunay kaalam nga tumbas sa iyang amahan isip Dios. O nga naidali ng sabto nato sa pulong ni Kristo na sa uban nga lawlaw ang kahulugan. Morning niya sa San Mateo 5:19 nga ato ning mabasa sa panid sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang Ginoong Hesus mingon dinhi sa San Mateo 5:19. Tugod niini matud pa ni Hesus, bisan kinsa nga magalapas usa nining mga sugo nga labing gamay ug magatudlo sa mga tao ingon sa paganganlan nga labing jutay sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa nga magatuman o magapanudlo kanila kini paganganlan og dako sa gingharian sa langit. Wala nga lisod kay natong sabto no pero ang bot-sabot Ginoo nga ang tao nga nahibaw sa mga sugo sa Dios, mga dagko nga sugo, gamay nga sugo, iyan ang pagatumanon mo na nga gisgot ang Ginoo nga kanang tawhan na makaangkon og paganganlan og labing dako sa gingharian sa langit. Who is the greatest man or woman in heaven? Kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Ningon Ginoo,
ang labing dako sa gingharian sa langit. Mo kanang tao nga nakakaton sa sugo sa Ginoo, iyang gipuy-an ang sugo o iya siyang gitudlo sa uban. So ang tao niya na mahimong labing dako sa langit. Pero katong gipaybaw nga mao kini ang kasuguan sa Ginoo. Bisan ang labing gamay nga sugo niya gituman sa katao nga namati. Siya sad mahimo sad siyang takos sa gingharian sa langit. Kaya magibansay pero dili siya labing dako sa gingharian sa langit. Kaya guro ba siyang namati iya gibansay. Pero ang usa ka importante kanang ingon sa Ginoo nga samtang nga imo nang gipuy-an si mong kinabuhi, imo sang gipuy-an sa uban. Nana sa 1 Timoteo 4:13 versikulo 14 o 15. Neo na Ginoo, gusto kang malangit ug makahimusan nga may malangit uban kanimo pagtuon sa balaang kasulatan. Puy ina si mong kinabuhi. Unya imong ipaambot gitudlo sa uban. Ug katong uban nga naminaw kanimo nagpuyo sad sa imong gitudlo, maluwas sad sila. Ug ikay nakaingon silang kaluwasan. Mao na nga mahimo ng labing dako sa langit kadtong tao nga nakahimo pagpaambit sa gipuy-an niya nga pagtulunan nga maayo, gipaambit niya sa uban ug nalangit sang uban tungod kaniya siya tawgon og labing dako sa langit. So mao ni ang atoy kapaambit sa may pagutana ni Brad Ray Albao. Unya doon na pa ito'y kaduha pa niya pagutana kana raw sa ato sang tawgon si Brad ayaw sa nung ato iapil ikon pambayto na itong uban Brad Alex. Sige do. Maayong gabi, Brad Sok. Maayong gabi, mga Ikson. Ang kaning gospel karon mani kanang kuan gyud kanang kuan ni Brad Ray. Ang pangutanan nako Brad Sok kay kuan man din higod nga ang dili magtuman bisan sa labing guhit kunos balaod ba nya magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing iwit sa gingharian sa langit ginon Brad Sok sa atong nakita ang mga anghel na mga sila mga ranking no ikan sa mga seraphim mga kuan cherubim hangtod lang nga sa mga angels lang gyud kanang sa ato pa dito sa langit Brad Sok katong mga apostoles sigurado gitong una gito sa duol sa trono sa Ginoo kay sila may unang na kuan gyud na sangyawan nya ang naguna pa gyud nila katong mga prophets og mga kuan katong mga kuan mga hari mga maghukom mga judges og katong mga patriarchs nya wa pa man naabli atong langit Brad Sok kay wa pa gisiradaan mga langit ato tungod kay nakasala ang atong unang tao nagpasabot to sila Brad Sok nga dili gito sila tagas og ranggo nya akong pangutana ni Brad Sok unsa mang particular sa sugo ini nga labing gamay kuno nga kuan man ni summarize ni Jesus sa duha ka sugo ang unang sugo matong higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing huna-huna sa tibuok mong kalag ug tibuok mong kusog nya ang ikaduha higugma ang imong igsuon sama sa imong kaugalingon. Akong pangutan ra biso kay 10 commandments may itong basihan ini kaning unang mga sugo di ba? Sa 10 commandments ang kuan gibahin gyapon ni balik duha ang pirmirong bahin gatong parte gyud sa pagkuan sa Ginoo pag worship pagtahod ug pagbalaan sa ngalan nya ikaduha man ang daghang kayong thou shall not covet thy neighbor's goods thy neighbor's wives nya thou shall not steal nya thou shall not kill akong kuan ni Brad Sok bagay katong sa Old Testament na amtoy kuan nga gipatay kay nangahoy sa adlaw gipapahulay mao ba tong sugo Brad Sok nga gibungkag ni Jesus sa pag-ari niya sa kalibutan nga ningon siya wala ko manhi aron pag kuan sa kasuguan kundi paghatag kahulugan mao ba ni Brad Sok ang kanang iyang kuan nga katong pagpatay dili to maoy katumanan sa iyang unang sugo sa langit ng Amahan palihog ko Brad Sok ug husay. So mayo kayo ang imong pangutana Brad Alex Basi. Pero din nasambog sa imong pangutana ang balaod ni Moises no? Na nasa balang kasulatan nga ningon ang atong Ginoo ang balaod ni Moises dili na makabalaan ninyo. Ang tinuray ang Ginoo nakahimo na og sugo katong napo kasugo
ang Ten Commandments nga gitingob sa Ginoo sa duha ka sugo. Igugma ang Dios labaw sa tanan ug igugma ang imong sikatawo sama sa imong gugma sa imong kugalingon. Pero ato gyapong tan-awon dili lang kay katurang duha ka sugo kundi ang 10 ka sugo. Ang imong gilakbitan brother Alex, 10 ka sugo. Una, ikaduha, ikatulo ka sugo alang nas Dios. Dili ka magbatun og laing bathala o Dios gawas kanako, o dili ka magayukbog magasimba nining mga Dios nga dili tinuod nga Dios, mga Baal, Belfior, Diana, Jupiter, larawan sa mga Dios gidumtan ko na. Wa mayong Ginoong gidumtan niya ang larawan niyang ipabuhat sa mas kerubin ug larawan sa mga balaan nga nasuwat sa Biblia. So, ay kaduha, di na to pasipad-an ang ngan sa Dios kay kinibalaan o gahom sa pagpasaylo o gahom sa mga milagro. Ang atong Ginoo mo gamit na gyan siyang ngan, paglagtiw, pagbungkag na, mingon na to paghingilin sa demonyo. Gamit na to ang ngan sa Ginoo, ningon si Jesus maggamit na sa pag-ayog masakiton. So, mura, nga din na to gamiton ang ngan sa Ginoo pasipa. Nya katuo, nga unom ka adlaw mubuhat ka sa imong trabaho. Ikapito ka adlaw gikas imong trabaho, mupahuway ka or makatigom ka sa imong pamilya o niya makasimba ka nga to sa simbahan o makapaminaw sad ka sa puong sa Dios. So ang adlaw ipapahulay, pagpahulay sa mga bugat nga buhat o pagtigom sa pagampo o pagsimba ngadto sa simbahan. Mao na ang mga Hudiyo ni pili niadtong Saturday ang Sabat. Ya kinigi lawgaw sa Moises sa pag nasa Exodo sa 31:14 ngadto 15 ningon ang Dios aga kong magasugo di sambugan ni Moises ug daghang mabugat nga mga sugo nga dili matuman sa mga tao ug kining mga suguan nakapahimo sa tao nga malapason tungod sa mga sugo nga wa na maapil sa sugo sa Dios gi dungagan ni Moises. Sa adlaw ang ipapahulay way magbuhat bisag unsa. Og bisag kinsang magbuhat sa bisan unsa sa adlaw Sabado nga ipapahulay patya. Mo to imong isgutan kanu ni tao nga ipatay kay namunit og kahoy laya sa adlaw Sabado gibato gipatay. Mo na nga dili nimo ang lintungan na sa sugo sa Ginoo kay operatio leges lex sisat. Nabot-sabot nga kung muhunong na gani ang katuyuan o kahulugas balaod, paunungon sa nabalaura. Katong balaod ni Moises, silabihan kabugat. Kay katulagyan na munit o kahoy kay Sabado lagyan niya, natulwa sila kahikay, ang bana, mingon huwat lang mo, anak, inyong nanay kay mga huy ko, aron nga makaluto ta. So, Sabado man to, gipatay ka siya. Muna kayo ngon bibiya, naingon siyang tingang asawa ka, what kind of law is this? Nga, to kill is not sin, but to gather woods is sinful. Mangita ka kahoy, sugnod, patyon ka. Huwag pagpatahin o nila na sa. Muna ningon Ginoo, ang kahulugan sa balaod na wagtang. Musa, ako musulti. Kasi nisulti ini, si Yahweh, Diyos samahan. Nasa Osias 2.11. Osias 2.11, gipasiunhan na ni Yahweh ang Diyos nasa balang kasulatan, nasa Leviticus o nasa Proverbio 8 versikulo 8 nga mingon ng Diyos, paminaw mo katawhan ang tanang mga pulong nga biguwa sa kong baba pulos tinuod way bakak usa ningon ni Ginoo karon musulti nako akong pahunungon ang tanang adlaw igpapahulay nga Sabado akong pahunungon. Kay kini, wa ko'y kalipay silang panagtigom. Akong pahunungon ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Naamang yun. Ya, ningon lang yung Ginoo nga, kadtong musupak sa kong nga pulong, dili na ako. Ya, doon na may mga tao nga nangahas yun nga, ilag pong balikon ang pagpahulay sa Sabado nga gipahunong si Ginoo, kay way nakatuman. Naa sa San Juan 3:17-18, mingon si Jesus sa mga Hudiyo, kamong mga Hudiyo, walay nakatuman ninyo sa kasuguan.
Way nakatuman sa kasuguan ni Moses. Mo na nga, gato mo gisulti kanina, ang distinction of the law of God and law of Moses. Nga katong law ni Moses nga daghan kayo nga kung maglakaw ka doon, ipon mo imong lakang kay musubra na irgo sa kilometro, patay. So daghan kay gisambog ni Moises o gipahunwong sa Ginoo o gibalik katong sugo nga kinahanglan atong tumanon na po kasugo. So mo na ang pangutana ni mo Brad Alex nga kining may mong imo to i-reply dong is katong sugo nga labing gamay mga dili aning lapason. na may mga sugo nga labing nga bugat sa mas malitan o dili ka magpatay, dili ka manapaw. Pero doon na may mga asa nga ang tao mahimong kanabang maghimo mga puong nga dili ang ipadayag o ipahayag gagmay ra pero ngilad gyapon mingon to kangilad sa linaktan ng itong lakiha ay mura matug bakol ka ni bangon pero may kog lawas so doon ay pulong nga ingon ta nagdaot pero dili makamatay so kanang nga sala gamay ra na pero doon na gyapoy silot nga gamay mura doon ay purgatorio kay ingon man nga kung makakita kasi mo igsuon nga nakasala o gamay ra iyan po na kaya maluwas pa na. Gamay naman. Ikampo ra na to maluwas. Nya, sumpay. Kung dagko na kayong sala ang gihimo, dili na madag ampo. Dili na madag nga ikaw iksuon mo ampo ka kung dunay karapi o ngila na kay mga sa abi nimo ang makahimuan ang ginuura. Pinagig milagro. Kilat. Sama ni Saul nga patay gyud mga Kristiyanos. Pangita diya kitsa ni mga Kristiyanos hala dakpay prisuha iyo pakana. Nya diya pag sa kapataon nga nagsangyaw iyang gipapatay. Dako kayong sa. Pero bisan pa niya na, gipasaylo siya sa Ginoo. Tungod kay naigo siya sa kilat si Saulo, nahuog, pertingit ngita. O ingo siya, mauto ang gahom sa Diyos nga gipaila. Nga dili ko tinuod nga gamhanan. Ang labing gamhanan, ang Diyos kung hukom nako. By the way, outrightly, he was converted. Nagbago siya sa Ginoo. Muna nga, ang gamay nga sa mahimo ra nag iyampo na to pero dagko na yung kay malisod yung Ginoo na magigo ana kay gahay makaigo palabihon magyud ang mga butang nga kalibutanon nga nagpagapos sila sa yawa nibalik man si Ricardo Resane. Salamat po ko sa Brad Sok. May gabi Brad Sok diri sa New Creation ug sa tanang gyapon naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri gyapon ko sa Biblia Brad sa Lucas 7:34. Ang anak sa tao mianhi og nangaon og nanginom og kamo nag-ingon tan-awa kana siya taong ulitan palainom og bino og higala sa mga maningil sa buhis og sa mga makasasala. Nara koy mga pangutana Brad ba tinuod ba ning Ginoo ni ingon diri na palainom ba ta og bino Brad nya higala man sa mga makasasala Brad nya ikaduha Brad, nganong niadto man jud siya itong dapita sa mga lugar sa mga makasala niya. Kuan ba siya Brad? Nganong wa man siya niadto sa mga matarong Brad niya. Kato man jud yung mga sangyawan tong mga tawhana Brad. Paliho ko ng patinaw Brad Sok. Mao man ang tuyo sa pag-ani ni Jesus kanato. Ningo ba siya? Yan ko ron pagpangita sa mga makasasala aron sila maluwas. Dili kay makasasala outrightly maluwas. Kundi katong nga mga makasasala nga nagpagapos kit sa sala at tuon ni Jesus walihan na sa mga pulong o paybaluan tatag sa kanato nga gigugma ta niya o gusto siya muluwas kanato pinagi sa atong paghinulsol o pagpuyo sa buhutan nga kinabuhi maluwas luwason ta niya so wala nga niingon man ang mga kritik niya si Jesus kanang inyo Jesus kaingon nga magsasangyaw sa may balita, ulitan. Kanang ulitan ka na bang kusog kay mo kaon, babsag busog na kaon lang yapon. Og palahubog. So, gitingan na si Kristo palahubog niya, ulitan. Dili na tinuod. Ang atong Ginoo is the symbol of somewhat discipline and knowing what is bad and good. Wala nga, ang atong Ginoo, ilag yung ibutang-butangan, ulitan sa tupab kaon na ibsa kung sa magbusog hangtod mo
magsuka na lang. Nyam inom tamas ginawa, musuka na lang, bisag hupok na. Dili na tinuod, bugal-bugal na nila sa Ginoo. So, mo na nga, ang sa tayo katuon ni mong pangutana, Amo lagi, ako na itong gipasyonan ni mo. Ngayon hiya ako, aron pagpangita sa makasasala. Musa niyanto ko kanila, aron uban kanila, aron may higayon ko sa pagpaambit kanila sa kamatuuran. Aron sila maluwas kung ilang tubagon ang akong pagdapit kanila. Mura nga si Kristo tinuod nga nagpaduol, nagkig-ipon sa mga makasasala. Pero ang tuyo nga siya, dili mo ipon sa makasala aron pagpagasa, kung dili matudluan niya ang mga makasasala sa hustong dalan sa kaluwasan. Okay. Si Ryan. Dung Ryan. May gabi Brad so kung may gabi sa mga naminaw karon makumpangutan na Brad is kuan ang feel na ko sa kanang about sa yawa og sa tawad ba kay mas gi murag pinangga pa sa Ginoo gani ang yawa Brad kay iyang gi pasagdahan nga hilabtan tas yawa Brad ba kay kanang masudlan og kuan kanang ang tao masudlan nya mo kuanan siya nya mamalikas din nganong dili na lang i-separate sa Ginoo ang mga yawa Brad sa laing kalibutan. Like duha ka buok pa sa ang tao kay diri sa pikas ang yawa kay dito sa kanang laing kalibutan ya. Kuan maura tingali na Brad. Gusto na imong pangutana, Ryan. Dako mong gubat kaniya to sa langit. Nga si Lucifer tapok sa iyang mga anghel nga kauban ni uyon sa iyang pag revolt and go against Christ. Nakanadaan niya. Kanya mga anghel ni Kristo nga mo si San Miguel nagtapok sad sa mga sundalo. Nya napildi magyud si Lucifer nga makauban. O gitambog sila nganis kalibutan. Ang uban na sa kadagatan, sa kakahuyan, o bisag asa, ang yawa nanas kalibutan. Mura ang imong pangutana magkatarunganon, ganong ilabay lang to mga yawa dito sa kaplaneta nga inonta wa gyud tao ba aron dito magsamok-samok sila sa tao way matintal nila nya makagaho man ang Ginoo ganong wa man siya mo pili nga itintal ning usas mga planeta siyam ka planeta usa ka planetang way tao way nagpuyo adto ni ilabay si Lucifer nga makauban wa ka masayop ang Ginoo siyang gibuhat. Muna ipagutana, ang Ginoo, wa masayop. Kaya naibaw siya nga, ang tao nga diya sa kalibutan, nagpuyo dinis kalibutan. Ang kalibutan nga itong gipuyan, o kita nga diya sa kalibutan, naatay tahas sa pagpaningkamot. Nanas Biblia, San Pablo mingon, paningkamuti yun ninyo ang kaluwasan. Paningkamuti yun ninyo ang kanunay nga pag-ampo o paglikay sa sala. Paningkamuti yun ninyo sa pagbuhat kanunay o ayaw. Paningkamuti ginyo kanunay sa pag-ampo kay diya sa pag-ampo matud pa ni Jesus makpildi ninyong yawa kay kanunay lamong mapildi karon mapildi ninyong yawa pinagi sa inyong kanunay nga pag-ampo. San Mateo 26:41. Now you can win out against Satan because oftenly you were defeated by Satan. Now you will become victorious against Satan. How? Always pray. Ingong Ginoo karon, sige lang mo kapildi siyawa. Karon ka muna makapildi siyawa. Himu ang pag-ampo kanunay. Pakigsulti kanunay sa Dios. Kung doon ay buot ni mo pangayoon sa Ginoo nga maayo ihatag gina niya. Kung doon na kay naggapos ka sa uban mga problema sa lawas o kalagba, sultihi Ginoo pangayo kay luwason gyud kaniya. Muna ituyo sa Ginoo dong Ryan, pinangga ta niya. Apat dili na ito malalis nga kabubuto na sa Ginoo ilabay ang yawa sa kalibutan kay ang yawa dunay kagamitan sa Ginoo bisag kontra na niya pero dunay kagamitan na Ginoo kanila bisag kontra niyang yawa mao ang pagsulay kanato pagsulay trials ba ug wa trials wa tay pagsulay saan pa kay baho na to nga likon ta kay kapalibat ta sa yawa wa may pagsuway. No trial at all. We do not know what and who we are. Pero na pagsulay na yung mga tintal, mahibaw na ta, sayon rin eh. Baybayhan na nga,
nangita ning kontra, ha? Nangita ning laki nga may po niya sa ngalan ni Jesus pahawa Satanas. So, ang iyang gihinlan ang yawa, dili ka itong babae. Idaog yun, kaya yung babae ni kalit nagtalikod pagkadungog sa pahawa Satanas. Mura nga, balikon na to, ang Ginoo di man masalaypon. Ang liyawa makapalangit na to. In what manner? Nitintal niya makapalangit na to. Kaya ang tao malangit kinahanglan mo agig pagsulay. Asa mabasa? Pinadayag 21 sa Isuk City. Ningon Ginoo nga akong mga pinili nga katawhan, muagig pagsulay, muagig mga pagtintal o pagsulay. Pero kung sila mahimong mananaog sa pagsulay, hatagan ko sila sa tubig sa kinabuhi, ug kana mga tawhan nga nidaog sa pagsulay, tawgo na kog akong mga anak. Ug sila mo tawag kanako og Dios, kaya ko Dios man. O, si Kristo din himbahinan ni angkon nga siya Dios man. So mo na nga, gipaybaw ta nga ang yawa niya sa kalibutan o pagsulay, pagtintal kanato ug diha na usa ka paagi mahibaw tag ligon bataw dili ta ligon. Dili ligon kay napukan ta sila tag bugal-bugalan ta sa yawa kanunay tang malukapa sa tintal. Apan karon gitudluan ta likay sa sala. Likay sa okasyon sa sala ug ampo kanunay. Kay matod pas Ginoo makadaog ka kanunay kung ikaw mo ampo sa Dios. Mo na gitudluan ta sa Ginoo. Di ta kalikay nga ngano kaning yawa ng putman. Nganong sayop ang Ginoo gilabay maning yawa sa kalibutan. Wa masayop ang Ginoo. Kay yawa in other matter, in the other way, makatabang sa itong kaluwasan. Kaya siya may masuway na to. Ya, madaog magyan na to, matos pas Ginoo. Basta mag-ampo ta. Yes, Brad. Okay, salamat kay dong Alex Basig sa mga pangutana, mga pagtulunan nga itong nadungog sa mga nindot nga pangutana. O niya, yes, nga itong mga pasalamat sa atong engineer nga nagtabang nato sa pagpaygayon nga malanog nga itong mga pagpaambit sa pulong sa Diyos, Julius Kaputulan, yadong Lapi, yadong manager sa DYRF, Brad Rubin Bertusio, yang kaabag si Alvin Sanchez, nga may nagdumala karon sa DYRF. O niya ato sa mga pasalamat sa itong mga igsuon nga mitabang sad sa itong mga baluhaton sa pag-ampo sa atong apostolado. O niya sining mga kamiguhan na to, Brad Adam Amper, President of Catholic Faith Defender, Crispin Tampos, si Brad Julius Lawas, Solping Algere, Jeffrey Kilyosa, Sister Fee Barino, yang kapikas si Brad Lito, malagaron kayo siya nango sa tanang mga Catholic Lay Ministers Organization. Siya pango Sister Fee, niya nag-antog sa Vaticano, nalipay ang Santo Papa. Nahibaw siya sa background ni Sister Fee sa pagpangulo o pagtabang sa mga laiko din sa Cebu o sa Pilipinas. Salamat kayo. Kaya doon na sa ipasalamat sa mga talisaynon nga pag-ulang nag-graduation na hipugwat o naibuong migawas ang mga pasalamat o kalipay sa mga talisaynon. Sayo na ka ang mga estudyante sa Talisay College 8,000 kapin sa 8,000. Why tuition fee? Why bayad? O purtin dekada sa graduation nga ang dako kayong balay o room sa mga assemblies. Purtin dakuha. Nagsugwak. Ang daka kayo ni graduar niya tumiyaging duha ka adlaw. Mao na ang Talisay City nagmalipayon ang maginikanan nga ang ilang gasto pliti ragbaw sa mga estudyante o kining 8,000 kapin ya daghan ang ni-graduar ya but sa kinatumya na silang klase lipay kayo ang maginikanan ya sa ospital sa Talisay District Hospital way bayad ang doktor way bayad ang tambal kung doon ay mga resita niya di kapalit ang mga ginikanan kay wala na pharmacy sa gobyerno doon ay mga pharmacist nga doon ay contract with the Mayor Samsam Gulyas nga ihatag ang mga tambal kinahanglan sa mga pasyente o ang opisina ra sa Mayor Mubayan diana. Kini ang kalipay sa mga katawhan. Kini ang pagbisibis sa mga kayuhan, mga katalagman nga di na ito mapunggan tungod kay sa kinayahan man na kitabangan ni Mayor Samsam mga biktima sa bagyo, sunog, bag-ulang sa Krusan, Bulacau,
So kini ang gipangita sa mga tao nga sila tabang pagpangandam, paglikay sa mga disgrasya tungod kay ang mayor sa mo'y mag-antos sa pagtabang pangitag paagi pagtabang kanila. Daghang salamat ang Dios, magapanalangin kanato ug balik ta sa studio sa DYRF Radio Puwersa. Ang Dios magapanalangin balik ta ni Brad Dudong Lape.